mga hinigugma diha ni Kristo. Isip Arsobispo sa Cebu, akong ipadangat ninyo ang opisyal nga balita bahin sa pagtaliwan kon kamatayon sa atong hinigugma Santo Papa, Papa Francisco. Sayod kita nga sa naglabay nga mga tuig, mga 12 ka tuig, sugod 2013. Ang Santo Papa nagserbisyo sa atong simbahan diha sa espiritu sa dakong gugma, dakong pagsalig sa Dios, o gipakita niya kining gugma labi na sa mga kabos, labi na matud pa sa marginalized. Ang iyang pagkasanto Papa nga pirmi magpahinumdom sa gugma sa Dios, sa atong paghatag importansya sa pamilya, o ang atong paningkamot nga ang mga layo sa simbahan, ang mga marginalized, unta mahimo nga bahin sa atong kinabuhi nga magpadayag sa mayong balita sa atong matud pa pagka-misyonero. Mga kaigsunan, sayang pagtaliwan ki hangyo ni Cardinal Farrell Camerlengo sa Roma, nga tanan kita magampo o atong hangyoon Diyos atong amahan pagdawat niya sa iyang gingarian. Hulat kita sa sunod pa nga mga balita bahin sa iyang lubong o bahin sa kung ano paman importanteng balita may kalabtanan sa iyang pagtaliwan o posible sa eleksyon sa sunod nga Santo Papa. Kanyong tanan, aspi sa Palma, naghangyo, maghiusa kita, pagpasalamat sa Diyos sa serbisyo ni Papa Francisco, pagpaghangyo sa iyang pahulay nga dayon. Amen.